So karon mga guys, naana po tayo nakita nga kanang bago nga prank video no. Muna siya gitawag nga hatching prank. Tingnan tani kung mugana ba sa mugana ba ni sa kung mga kauban nga kuan ba. Kung mga kagrupo. Sila na po itong i-prank karon. Muna itong gamitin spray sa pahumot. Spray tungod lang tubig. Nya itong spray sa ilang tangkugo. So tingnan ato na sudlang tubig. Di ara mga guys, ato ara ning iugasan tapos atong i-shake gamay para mawalang baho sa pahumot. Ato ara na siyang squeeze para wala gyud sig panigurado nga dili lang masimutan ang ato ang pahumot ni nag-spray ato silang tangkugo. Tanga na po ta ato gamayng tubig tapos pagkahuman taklob. Squeeze spray na punta. Spray na punta aron sigurado gyud nga wala gyud baho sa pahumot ba. Wala na kol. Istriktuha po dani angkol. Lilingi pa. Para magkanagawan. Kita og pangitag naong nimo kulay na unsan man kay. Pangitag naong. Okay na kol. Okay na. Okay na? Okay na gid dahil sugod na ta. Peng chipa peng. Parang may naamoy ako hindi maganda. Toma. Ha? Asa? Na ada? Na. Wah, apa yang uling ada? Giri, gano. Aduh. Ubel bah. Ading asli anu. No. Cang. Cang. Mag-shortan. Bantay ka. Di ka mag-uli dito ha. Hindi na makauli ano, masuk ay tubig ko. No. Ceng. Udah ya. So salamat kayo sa nisuporta sa among channel sa mga nitanaw sa padayon nga nisuporta sa amo so wala pa naka-subscribe palihog ni og subscribe ug pindutan na po ang notification bell aron updated mo sulod na mga video. Salamat. Dari yang